Ano ka? Katol ako nibot. Kaluti mo. Ha? Kaluti. Ano? Hindi oy. Sige na. Idiin pa. Kana. Palabi, oy. Grabe rin kay anak. Kaluti man nina, di ka na mo unsaon. Di ka na mo pasakitan. Panggaon ka na mo. Tatagan ka na mo pagkaon. Papilion ka na mo kung sa imong gustong pagkaon. Oo. Nina. Oo. Patos. Oo. Sunis. Oo. Tanan, ihatag na mo ni mo. Basahin lang bino ha. Kay kung mga ikag bino, binuang na ng imo. Garilyo. Di isa pwedeng sigarilyo. Hindi sigarilyo. Di pwede, palitan ka na mo. Nina, patot, midya, tanan. Kung na mong gusto lagi, Tito. pulitin na mo. Oo. Amigohon ka na mo, yun. Na ako'y pangayon niya. Simple raman noon. Ka na simple. Okay ra na simple. Sabot sa ko sitwasyon ninyo. Palit lang kong motor. Motor. Bawa bitaw kung maka-afford ginawa na ba? Ilar bitaw na. Motor ko na bon. Kanang ito mong puti color. Nindot. Palitan na to. Palitan na to. Sumadaha ko ng pagmayo. Na ako ng pagmayo, kumahay ba na? Okay naman, ka-afford mata ng motor. Palitan na to. Nawa. Ka-afford lagi. Huwag man ganita. Kunya siya na hinon. Gawas po, saan ko na yung motor, be? Iyang sakyan kay layer ba ito ilaabi, ha? Service ba? Siya, eh? Nya, ato siyang palitan. Nya, buhian na to siya. Tatawa pa. Karon mo kabantay, buko, manday ka muna. Paya na to siya. Unsan pag-drive, anak, kung atong pusasan. Adi ay? Di na maayo ay kay kapag dako pa ning Yay. di man di. Mao na gina. Mao gani, di gani. Limutan ako. Ish. Bosa, una-una agmayo, una ka mo solte. Unya karon, bogo ko? Bugo sa... Di bito mo ayos sa... Oo, dahil. Duwa. Langhag ng buang. Kitsay bogo na mundo ha. Ako lang yung kabalakan ba? Ito lagi akong kauban. Bunsa na pagkakaon ko. Sos, naon sa biya taon ka. Ano mabalaka man ka? Sabi, Amo nang paningawa og dakop na imong kauban. Parang doon na kay kauban din eh. Oo, saging rin ginaon na ko. saging ra. Gino. Amo tong dakpon niya bon, ini ka madakpan do na to yang usa ka uban, ato ni padakan atong balay. Tangi girkon boy. Mo to eh. No? Mo nito. Ang duta ni Musa. Sige ka kuan ha, ikaw pwede na. Kami nga di ni dinhi nagpuyo, wa may kay nana. Oo. Nya karon hinoon nya naamo Butang dinhi nga ni mo, magpadako mi. Dili ko katugo aircon po. Sun siya ato lang butangag kwarto bon niya. Dito lang nato sila papuyon do ha. Pwede na butangan nato kira. Nya kita, wa electric pan lang ta. Nya sila aircon. Ang duta god. Ato sa nang hunaw-naon ay. Ato na ikonsulta ni Ma'am Amparing. Pataka man lang ka eh. Kinahanglan pagid na. Ayun sa man di ay. Kinahanglan atong pahibaon si Ma'am Amparing sa ato nabuhat. Nya. Saan man nato yang kauban, saan man nato pagdakop? Mao na atong sabutan. Kung unsaon nato pagdakop. Atong paningkamutan, nga madakpan gito nato siya. Sabutan na to ha. Sabutan na. Oh. Sabutan natong tulo. Oh. Para may pagka... Kitara ay! Ano apil man ka? Ano apil man ka? Ay pag-apil-apil. Once there was a love, heaven down in the ocean. Once there was a love, heaven in the ocean. Part, may good to. May good niya. Yan naman sa burgayo. Ito ang ano man, usang yung tuyo. Si Matoy akong tuyo. Doon na pa'y gilakaw. Ako magsugog tubig. Kung makahuwat ka, lahuwat niya. Haya-haya ning lugar rasa. Pero ang nagpuyo, alimuot na kignaw. Ginawa yun. Oh, may bugard. Oh, Toy. Ayaw may gamay. May good to niya. Ito sa Gikan ko sa ospital. Oh. Itugo kung manong nasa gitugon para nimo. Uy, uy! Matoy! Ilang saan rin tubig? Kaya ko lang gamiton.
Sige ka tubag ang tao hinungdan. Salbahis ka na ko. Uy, batasan ang baganganda. Kanang kinsa ka ni nagtugon ni mo noy? Si Manong Dinsyo, nagitugon. Parang matoy. Unsa man sad na? Amo ramang guni day, karang sikreto lang ba? Nang noy di pwede isulti ni mo na ko ni. Tigil. Hey! Pagtarong ha! Huwag batasan. Agbay-agbay pa. Murag mo nag-uyab. Nay, nasan po kay sikrito ng duhay? Susihan niya ng laklak. Kuha sa tubugas, be. Si Manong ba, naigisikreto na ko. May paagda lagi si Sir Marlon. Nga mamay na siyang hilin. Kaya gusto ng Manong nga makasal na gid sila duha. Ako lang kang tanaw na mo bay. Mga ginay gusto na ko. Makasal ginang duha. Maabtan na ning kamot gyud ko. Si Sir Marlon, wala siya mahisgot. Nga mamay na siyang hilin. Wala pa man sa magisgot na pamay sa. Atong danihon. Atong muladahan og maayo. Arang musikad, hilaya sang agaw ni mo eh. May ka nagisgot ka na bay. Ako. Nagunahon na sa kuan na eh. Tabangan na itong dasig. Dasigo na to. Kaya kisa kami masulti. Ikaw. Ayaw lang ko, kay lisod na sa kayo. Uyuan ko. Ikaw lang. Mawasan no, pero masulti ko. Kinanglan na asag ka. Naadyo ko. Tabangan ko na itong duhagon. Sige. Inigsulti ni mo, sigundaan din ako. May katarungan man tatoy. Kay dugay naman kayo na nagkasinabot. Para kaulit aning inasal. Kaya sa na yung mga gaon. Ay, hinay kisanan. Lagi. Ang saom na Sir Marlon. Ang ayan ta kayo sila nga makasal. Ang saom na Sir Marlon nga. Hinay mo kistanan. Sas. Tugab ta kauna ni kinasal. Umba. Tugab ta kakawarta. Mayo unta. Ay, mayo to yan. Unsa man? Kung ato siya sa lungsod, atong upatan. Ano? Ato na itong itupirahag maayo, atong muladahag maayo ba? Eh, gwapo mo kailan para madahag, yun nato ba? Hindi na nga nauna bay. Pero ang problema ko dan. Kung makahigayon ba ta? Nganong di man? Ako rin mangitag paagyan na para makahigayon yun ta? Sige ha. Ikay mangitag higayon ha. Kaya bahala. Panitaan na to siya kung anong asya mo doon ni Manong. Oo, magibawaan na yun ta. Niya kung may bawaan mo nga muduaw siya nga to, may bawasan ko. Sige. Magpahibaw na yun ta. Sige. Mga nang anak ba? Subahisag yung palisana. Nabusog ka no? Nagkaab juga sa kabusugod. Hoy, toothpick ba? Bongbong oh, puro na toothpick. Basta lang, may sudan, busog yun. Ano? Kaya, di man na perminting lami. Ano sa mga paginahan na Di na perminting lami, kaya kasagaran, tindahan, di man perminting magluto. Pag walang kayo lami pong sudan, ang kailangan ko niya pakanay. Ha? Di ka mukaon? Hindi lang, wey. Ang saan mo na naroon, di ka mukaon? Mapas mo ka. Okay ko. Hindi, Aw. sa batasan ay. Pinangayo ano ba ni? Na may birthday unahan? Huwag inayin mo gani. Alitin lang ko niya lubi. Lubi? Kanang botong? Dili. Dili. Ano sagay? Kagura lang daan, sad. Huwag mo kayo lami ng sudan. Sige, kung sa'yo mo gusto, matuman. Pinanggap ya ka diri biya. Naman sa ilaming sudan, dagan sa damong kanon. Kuya niya, di mong luoy tao. Hanggang cake. Ra, airplane eh. Dili ba yun? Airplane eh. Kain na. Kain na. Yeah.
Amin no? Lami ayo no? Paborito yun ako inasal. Inasal? May inasal. Nga kung na inasal, pila mo nimong kanusad? Kanang 1 kilo. Kilo? Labot ang ulo. Grabe hagod. Buot ka mo yung paborito. Mo ni number 1 ako inasal. Sige ha, palitan di kasi mong gusto ha. Nya, uwat lang gadre, ay gyud ikyas ha. Basta lamihan sudan, di ko may kiyas. Oh, bantayan mo kagulingon ha, basig makaikyas niya ka ha. Kung kukulingon, Oh, bantayan ni mo, may naitaw diri. ako'y balas kung kukulingon. Di Ha? ko may kiyas. Ha, ay gyud ikyas ha. Ikay bantay ha. Pili niya. Oh, Yan na, mga soft drinks. Ah, soft drinks ha. Oh, Sige, soft drinks. mangitis ako. Mangitan ka? Kaon daghan. Kaon yun daghan. Kaon yun. Kaon ka na. Pa! Kain mo! Kaon ba ka na? Hindi ako! Ari na ko ha. Tara, ikay kaon tiwas niya oh. Kaon tiwas. Pagdali ha! Oh. Anak truck! Yeah. Managkaon? Mana? Kuag kaon eh. Adobo tulog hiwa, talipad sa ilang. Ay, sagdi na lang. Karon di makunahon nag-ikyas. Mao lagi? Atong problema karon, katong usa. Ato gyud paninguaon unsaon nato pagdakop. Mao na ron, saon na to pagdakop atong usar. Di ka maayo mo na, suon mo tatong usa. Eh, sigurado mo ito musulindi gito kay wala pa siya kauban, siya naman usa. Maayo. Maayo pod. Nya, usa man? Ano sa naman? Pwede man. Pero di mahimo kadlawan na to dakpon eh. Kaya tingali niya makabantay siya. Ato na lang siguro iatol. Ug gabi kanang matog na siya ba. Nya atong tiyunan dayon sa atong armas. Maayo sa nada. Binatambuang bata-batag tingog. Busog naman. Ang problema nato ini ron kung kinsay atong mabantayon ni tiya bakukang. Lisod man kayo, adto ta musung ta. Nya goy mo bantayan eh. Delikado kayo makaikyas na. Aw, ato na ibilin. Wa gani tay kabinlan. Si Andoy day. Siya ito babantayon na na. Yung si Andoy, oy. Huyang kayo, di ka saligan. Bayot man gud. Busog nagbata-bata. Ibuot mo bakukang. Huwag ibuot. Sakto sa ganang bayot ko sa Andoy. No? Saan kag si Dimit na lang ka? Samot. Kung si Andoy bayot ka to sinidimit, sirena to. Nya, peligro sa gayo kay nas Matoy. Nya, si Matoy, sayo na kayo isumbong ni Yorsibio o ni Sir Marlon. Patay ta. Na. Ato lang ng timbang-timbangon eh. Yung sao na ito ni pagpaagi. Mao na, mao ginay, sakto. Kinisang tawhan na, mabusog. Bata-bata sa... Oh, Imo sa gibutan nagduaan, mao nang duwa. lagi. Butangan ito ng kiling-kiling got. Mao na diha. Ibuot ka ba biya ka. Ah, bumper. Sabay. Sir, Balik ka na. Ngano, Uncle? Ikaw ba? Supag sa ka, magadayon sila si Hermano o si Helen. Supakon ta. Pero di na lang. Kay gusto ko biyas tatay nga. Supakon to na mo. Ayag supak-supak ha. Kaayuhan na tong tanan kung magkadayon sila. Oh, bahala sila, good. Paminaw, Ragod Flor. Unsa man, Col? Kami ni Matoy, nangita mig paagi nga para madali ni. Madali ang unsa. Ang kasal nila ni Sir Marlon para magtipon din sila. Nganong padalion man gyud nato sila. Sagdan na nato sila. Uy, ta mahilabot ana. Naunsa man ka? Di ka malipay para matigayon sila? Labi na babae ang iyong igsuon? Di man gud mosugot si nanay anang dali-dali, Col. Makapabor man tani kung madali, kay babae nang maguwang mo. Dili gyud mosugot nanay. Pagka binugok, binug-utok, oy, mo na gustong tatay mo, nga madali ang ilang kasal.